Ang pagkabanhaw ni Jesus. Juan Kapitulo 20 versikulo 1 hanggang 10. Sayo sa adlawng Domingo, ngit-ngit pa, miadto si Maria nga taga Magdala didto sa lubnganan. Pag-abot niya didto, nakita niya nga ang gisampong nga bato wala na didto sa baba sa lubnganan. Busami dagan siya paingon kang Simon Pedro ug sa sumusunod nga gimahal ni Jesus. Pag-abot niya didto kanila mingon siya, gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo, ug wala kami masayod kon asa nila siya gibutang. Busami adto si Pedro ug kadtong sumusunod didto sa lubnganan. Nanagan silang duha, apan mas kusog mo dagan ang osa kay kang Pedro. Busa una siya nga nakaabot sa lubnganan. Pag-abot niya didto midoko siya og milili, ug nakita niya ang mga panaptong puti, apan wala siya musulod. Pagkataud-taud miabot usab si Simon Pedro, ug milahos siyag sulod sa lubnganan. Nakita niya ang mga panapton ug ang panyo nga giputos sa ulo ni Jesus. Napiluna ang panyo sa usa ka lugar nga nalain sa mga panapton. Misulod usab dayon ang sumusunod nga unang miabot, ug nakita usab niya ang mga butang sa sulod. Bisan wala pa sila makasabot sa giingon sa kasulatan nga kinahanglan mabanhaw si Jesus, nagtuo siya nga nabanhaw si Jesus. Ug mipauli dayon ang duha ka sumusunod.